Oh, hello guys. Hello. Hi. Hi guys. Nagunsa mo diha mga friends? Suko meaning maging magabasag kahoy. Gisugo di ay. Maayong mga buutan day. Kahoy na para sugnod. Oo. Maayong. Ikaw Mary Ryan, unsa may imong papel diri nga gibuhat? Naggabas pug ka? Oh. Okay. Kani akong usa ka friend nga ibiwit si AJ Falcon siya kato idol ano na si AJ Falcon kato artista. Ikaw Jay, naggabasad ka? Gabas. Paway sa kadiyot. Paway sa kadiyot. Na-relax na. Dara gabas. Kaya ang among gabson nun, pati man yung daghana, dara mga sugnod na siya, mga gabok nga kahoy, sugnod, ibabaw diri sa kahoy, na dako kayong punuan sa mangga, a giant mango tree, 100 years old mango tree, mango, sa pag-pronounce ng mangga, mango. Mintras wala pa. Kano sa man ang ablis klase? October 5. Ingon si AJ ang ablis sa klase October 5, 2020. September day taron, September 7. September 7 day taron. Ningkawa si Sikawa. Mao ni among lugar a wide vast area of green trees, daghang kahoy. September lagi ron. Naay mga pusti, daghang kayong pusti hayhayan kung manglaba. Hayhayan na siya. Kay wala man tay pangita karong pandemic sa COVID, magsige lamig panglaba. Anha na mo di hayhay. Daghan kay hayhayan. Kukuwangon ang hayhayan na to pag hayhayan sa taas kanang wire sa taas. Pwede diha manghayhay pero langgam na may hayhay diha. Dili na kay makurintihan ta. Kanang mga poste na sa mga hayhayan. Pero mananghid patas tag-iya kay aron dili mata makasukan. Pero sa Tinoo dili to hayhayan. Unsa day ito AJ? Dragon fruit. Dragon fruit farm. Mao na dragon fruit nga iyahang paagi sa pagtanom. Kinsa may imong gipangita dyan? Kisang day ni ilang kaduwa. Hala. Siguro yun ay kadua. Boom. Isug kay dyan kay pak. Ayaw na lang sad. Ay lagi ang doggy kay masuko ang human rights. Mabalik lang ko niya aron mapadayon ta sa atong video sa pagbugha ni Mr. AJ sa among buga unon nga kahoy. Bye sa ta. Sign off sa ta. Hello, bye-bye. Bye-bye. Subscribe to Subscribe. Marian. Bye-bye sa Marian. To lagi ko friend usa. Si kinsa to siya? Isa to nga na. CJ. Mao na siya akong friend si CJ. Mangod ni siya ni AJ og ni Marian. Guwapo niya si Marian, guwapa. Di, ano di? Guwapa. Hello. Okay, kayo sa inom sa ta.